Kumusta mga higala o mga kaigsuonan? So, maayong hapon kanatong tanan. Kumusta kamo diha sa mga kabukiran? So, maayong hapon, no, sa mga kaigsuonan nato nga nas bukid, no. So, maayong hapon usab sa may kaigsuonan diha sa Kabaybayunan o Daplins Kabaybayunan. Maayong hapon kanatong tanan. Maayong hapon kaninyo dinhi sa tibuok probinsya sa Siquijor. Maayong hapon, no? Salamat sa Ginoo sa kanunay nagahatag kanunay nato og panahon sa kanunay naghatag og panahon ang Ginoo. Salamat ug maayong hapon kanatong tanan. No, akong gipangumusta ang tanan nga nakadungog niini karon, no. Maayong hapon kamo diha nga nagtrabaho, no. Nagnegosyo o kadtong mga kaigsuonan nato nga naa sa mga kaumahan. So maayong hapon, no. Mga kaigsuonan nato nga naa sa mga lain-laing mga probinsya, maayong hapon, no. Maayong hapon kanatong tanan, no. Aniya na usab ang inyong ubos nga alagad, no. Pastor Archel Kimno, padayon nga imantala ang minsay sa Dios, no, aron masayod niini ang tanan unya muila ta sa Ginoo. Amen, no. Salamat sa Ginoo nining hapunon. Akong gipangumusta ang akong mga kaparintihan diha sa Balugog, Kampalanas, no. Maayong hapon kaninyong tanan diha. Akong mga uyuan, no, si Eduardo Kimno, no. Maayong hapon kanimo yo, no. Og sa akong iyaan nga si Paping og si iya Konsol, no, nas Balugo. Maayong hapon usab sa inyong mga tagsa usab ninyong mga kinabuhi. Maayong hapon, no, sa mga anak, akong mga igagaw, maayong hapon, no. Salamat sa Ginoo sa kanunay nagauban nato ang Ginoo, no. Unya akong gitimbaya usab ang mga kaigsuonan dinhi sa church, no. Sa house church si tatay og si nanay, no. Dayon silang Ryan, no, uban sa iyang asawa nga si Sister DC. Maayong hapon kanimo Ryan. Og sa akong igsuon Lia, no. Maayong hapon kaninyong tanan, silang Hinrich, maayong hapon. Si Judian, maayong hapon. Si Janine, si Mylene, maayong hapon kaninyo diha Mylene, no, uban sa imuhang bana, no. Maayong hapon kanyo tanan diha sa may sawang nga dapit, no. Maayong hapon Mylene uban sa imuhang bana, no. Akong gipangumusta usab, no, ang akong mga higala kaniadto, no. Si Andrio, no. Andrio, si Regalado Katilok, Andrio Katilok, no, si Jonathan Bantilan, maayong hapon. Og si King, no, Kimno, no, King. So maayong hapon kanimo King, no. Og si lang GR Amis, maayong hapon, no. Si daghan pa si Tagulong, no. Maayong hapon kanimo Tagulong, Sumagang, Tagulong. So maayong hapon diha, no. Silang Lister Sumagang diha sa Balugo, maayong hapon kanimo Lister, no. Uban sa imuhang pamilya, maayong hapon kaninyong tanan diha. Si Unad, no, Unad Kimno, akong igagaw, no. Wapong tao gihapon hantod karon, maayong hapon, no. Akong mga pag-ampo nga ang Dios ang magpanalangin kanunay sa inyong mga tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Sa akong mga igsuon, no, sa Manila, maayong hapon, Jason, no. Jason, si Ritchie,
Sa kampalan na si Inzimar, no? Kimno akong igsuon, maayong hapon kanimo nong. So, salamat sa Ginoo niining ka haponon, no? Unya dili nato langanon ang mensahe sa Dios. Atong hisgutan karon mahitungod sa pagpaubos o paghinusol, no? So atong basahon ang Lucas 18:9-14. So ingon ri sa 9, gisugilon usab ni Jesus kining sambingaya ngadto sa mga nagtuo nga sila maayong tawo ug nagtamay sa uban. Verse 10, may duha ka tawo nga nangadto sa templo aron pagampo, ang usa parisiyo ug ang usa ka kobrador sa buhis. Ang parisiyo nagtindog ug nagampo sa kinaugalingon. Nagpasalamat ako kanimo, O Dios, nga ako dili hakog, dili limbungan ug dili himamayi sama sa uban. Nagpasalamat ako kanimo nga dili ako sama ni anang kobrador sa buhis. Nagpuasa ako duha ka adlaw matag semana ug naghatag ako kanimog ikapulo sa tanan kong abot. Apan ang kobrador sa buhis nagtindog sa layo ug dili gani moyahat ngadto sa langit. Nagpamukpok siya sa iyang dughan ug nag-ingon, O Dios, maluoy ka kanako nga usa ka makasasala. Unya mingon si Jesus, sultihan ko kamo nga ang kobrador sa buhis ug dili ang parisiyo mao ang gikahimutan sa Dios sa iyang pag-uli sa ila. Kay ang tanan nga magpataas sa iyang kaugalingon ipaubos ug ang tanan nga magpaubos sa iyang kaugalingon ipataas. So magampo ta, labing balaan o gamhanan namo nga Dios. Salamat Ginoo niining kapunon. Salamat o Dios sa imong kaayo, salamat sa imong pabor. Ako nagaampo nga kini nga mensahe nga among gibasa gitun-an karon nga masabtan namo ni uban sa imuhang Espiritu Santo nga mo'y maglamdag kanamo. Salamat Amahan o akong pagampo nga ang mga katawhan nga nakakita ni ini karon diha sa social media. Ako nagampo nga dako kini og kahimuan sa ilang tagsa-tagsa ka kinabuhi kanamong tanan. Salamat Ginoo sa imong gugma ug kaayo. Salamat sa imong pabor sa kanunay. Dalaygon ang imong ngalan sa walay katapusan sa pangalan ni Hesus. Amen o amen. Okay, so dili na to lang ngayon ang explanation ni ini, no? Aron masabtan ug unsa gipasabot sa maong mensahe aron masayod ang tanan unya maka masayran unsa gyud ang kabubuton sa atong Ginoo. Amen. So una atong makita nga dunay duha ka tawo, no, parisiyo og kobrador sa buhis. Kining duha pulos nagampo ngadto sa Ginoo, no? Pulos nagampo unya nagsimba gyud ni sila sa atong Ginoo. Unya ang usa atong makita igsuon nga kining usa ka parisiyo ang iyahang pagampo ingon siya sa iyang kaugalingon, Ginoo dili ko hakog, dili ko limbungan ug dili usab bayihan ug nagpuasa ug naghatag akong ikapulo. So ingon diha siya sa iyang kaugalingon, no? Nya na gani ingon ri nga dili ko parehas anang naa sa kong luyo, no? Nga usa ka kobrador sa buhis nga dili ko parehas ana og kinabuhi. So kita nato igsuon nga ang usa ka parisiyo nagpasigarbo gyud sa iyang kaugalingon, no? Unya ang usa ka kobrador sa buhis ato makita igsuon nga naghinulsol ang usa ka kobrador sa buhis diri sa verse 13. Apan ang kobrador sa buhis nagtindog sa layo ug dili gani moyahat ngadto sa langit. Nagpamukpok siya sa iyang dughan, nag-ingon, O Dios, maluoy ka kanako nga usa ka makasasala. So kining usa ka kobrador sa buhis nagpamukpok sa iyang dughan. Unya
nangayo og kaluoy sa Ginoo. Nya niingon siya nga Dios o Dios maluoy ka kanako nga usa ka makasasala. Kining usa ka kobrador sa buhis ato makita nga naghinulsol, no? Unya nagpaubos siya sa iyang kaugalingon ngadto sa Dios, no? Pero kining usa ka kobrador sa kining parasiyo ato makita igsuon nga gipakita niya ang iyang kaugalingon nga unsa siya. Ingon siya sa ngadto sa Ginoo diha sa iyang pagampo, dili ko hakog, dili ko limbungan, dili bayihan og nagpuasa og naghatag sa ikapulo. So nganong miingon man si Jesus dire sa bersikulo 14 nga ang iyang gikahimutan katong kobrador sa buhis, no? Tungod kay una ato makita diha sa kobrador sa buhis nga naghinulsol siya sa iyang kaugalingon. Nagpamukpok siya sa iyang dughan. Dayon ikaduha, makita nato nga nagpakiluoy siya sa Ginoo. Samtang ang usa ka kobrador samtang ang usa ka parasiyo naghinambog siya sa iyang kaugalingon nga nabuhat. Ato makita igsuon nga nanghinambog siya sa iyang kaugalingon nga iyang gibuhat, no? So gikumpara ang iyahang kaugalingon ngadto sa usa ka kobrador sa buhis nga ang usa naghinulsol, nagpamukpok, nagpakiluoy sa Ginoo, kining usa parasiyo pakita siya sa iyang nabuhat og nahimo, no? Ingon siya, Ginoo, dili ko hakog, dili ko limbungan, dili ko bayihan og dili ko og nagpuasa ko sa usa ka semana kaduha, no? Nya naghatag pagyud siya ikapulo. So kining duha ato makita nga kining duha kining usa ka parisiyo nagkumpara siya ngadto sa usa ka kobrador sa buhis. Unya ang resulta igsuon diha sa bersikulo 14 akong basahon. Unya mingon si Jesus, sultihan ko kamo nga ang kobrador sa buhis og dili ang parasiyo mao ang gikahimut-an sa Dios sa iyang pag-uli sa ila kay ang tanan nga magpataas sa iyang kaugalingon ipaubos o ang tanan nga magpaubos sa iyang kaugalingon ipataas. Mao kini igsuon nga ang atong Ginoong Hesukristo sa bersikulo 14 nga ang iyang gikahimut-an kadtong taong nagpaubos katong kobrador sa buhis, kadtong naghinulsol, no, nagpamukpok sa iyang dughan, ang gikahimut-an sa Ginoo kadtong nagpakiluoy sa Dios, no? So igsuon unsa may nakuha niining maong mensahe, dili giday taangay nga magpagarbo ta sa atong kaugalingon ug unsay atong binuhatan, no? Dili giday ta magpagarbo sa atong kaugalingon ug unsay nabuhat. Kay ang gipangita sa Dios kining tawo nga mahinulsulon, kining taong magpaubos sa iyang kaugalingon, no? Mao'y gipangita sa Ginoo dinhi nato mabasa sa Lucas 18:9 ug 14. So importante day kayok mga kaigsuonan ug mga kahigalaan nga makakaton ang tawo nga mopaubos, makakaton ang tawo nga maghinulsol siyang kaugalingon. Amen. So importante di ay ni mga kaigsuonan kining pagpaubos o paghinulsol, no? So mao gyud kahimut-an sa Ginoo, no? Mo na nga nganong gisulti man ni tungod kay ato gyung makita gyud, no, nga doon na gyud mga tawo nga dili magpaubos, no? Doon na gyud tawo nga dili mahinulsolon, no? Na kasagaran gyud na, no? Kasagaran gyud na igsuon. Mo nang atong pasalamatan gyud ang pulong sa Ginoo nga atong basa karon, no, nga kining ato ang tema karon pagpaubos o paghinulsol. Pasalamatan gyud nato ang Ginoo niini tungod kay atong na kita gyud unsa gyud gustos Ginoo para sa atong pasatag sa kinabuhi, no? So sa tibuok, no, sa whole chapter nga atong gibasa
adili whole chapter sugod ta sa bersikulo 9 hangtod sa 14 ato yung masabtan nga ang gikahimut-an sa Ginoo kadto ra yung mga tawo nga kamaog yun mo paubos, no? Unya maghinulsol, no? Igsuon ko, no? Musunod ta ani, no? Kay kining atong gitun-an karon o kining atong gibasa karon, dili ni magpulos o dili ni nato i-apply sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Usbo na ko, kining atong gibasa karon, kining atong gitun-an karon, dire sa balaang kasulatan, no? Kining Bible, kay gikan man gyud ni Ginoo, no? Ginoo, no? Ato gyuning i-aplikar, no? Ato gining buhaton, i-aplikar, i-apply sa atong mga tagsa-tagsa ka mga kinabuhi kay matud pas Ginoo ang magpataas iyag yung ipaubos, no? Onya ang nagpaubos iyang ipataas. So lahi ang prinsipyo sa langit. Ang prinsipyo sa langit ang magpaubos mo ipataas. Pero ang prinsipyo sa kalibutan, no? Magpataas, no? Lahi ang kalibutan, lahi ang langit. So, mga kaigsunan o mga kahigalaan, importante gayod sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi dinhi sa kalibutan nga maaplikar naton igsuon, no? Ang balaod sa Dios kinahanglan maaplikar palangdaan nato dinhi sa kalibutan. Tungod kay ang balaod sa Dios humanta mamatay adto man gyud ta sa langit basta mo pasarta ni ining musunod ta ni ining mga balaod gikan sa Dios, mga pagtulun-an nga gikan sa Ginoo. Kay kining balaod sa Dios, balaod sa langit, kinahanglan ni sundon sa tanang tao dinhi sa kalibutan. Aron ang saad sa Dios nga papuy-on ta sa langit madawat nato sa saktong mga panahon, no? Igsuon, sultihan mo nako. Dili ta magpabilin hangtod dinhi sa kalibutan, no? Di ta magpabilin. Naay kinutuban sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Mo nang si Jesus, no? Ang iyang gipalabi kanang atuang kalag, no? Mo puyo yun sa langit. Amen, no? Mao ginay iyahang kuan, mao ginay iyahang gibuhat, no? Dako kaayo og panglantaw ang Ginoo sa atong mga tagsa-tagsa ka mga kinabuhi, no? So dugay dako kayang gugma, no? Mao ni ang purpose, no? Dinhi siya sa kalibutan, nagpakabatay tungod ugalang kanato, no? Gitubos ta, no? Aron ta luwas, no? Dunay promise ang Ginoo, no? Sa balay sa akong amahan dunay daghang lawak sa John 14. Niya moadto ako rong pag-andam ug dapit alang kaninyo kun dili pa kini tinud, kun dili pa kini tinuod, dili kunta ka mosultihan niini, no? Nasa Juan 14, no? 1 ug 3, no? Mo na ang gisulti diha sa sulat nga dunay promise ang Ginoo sa atong mga tagsa-tagsa kinabuhi. So balik ta kining pagpaubos og paghinulsol, no? So atong sabton igsuon nga kitang tanan, no? Kinahanglan nga mukat-on ta niini, no? Usa lang, no? Tudloan ang atong kaugalingon sa pagpaubos o paghinulsol, no? Sultihan mo na ko igsuon, balik ta, no? Ingon dire nga tudloan ang atong kaugalingon sa pagpaubos o paghinulsol. Kay bisan pa og karon nadunggan nato ang mensahe sa Dios nga mao ni ang gusto gyud sa Ginoo. Karon ang way og pamaagi niini tudloan gyud ang atong kaugalingon nga kamao gyud magpaubos, no? Kamo may gadala sa inyong kaugalingon, no? Kamao ta magpaubos nya maghinulsol ta, no? Mangayo tagpasaylos sa Ginoo, no? Sama ni ining usa ka kobrador sa buhis, no? Nagpaubos siya sa iyang kaugalingon nya nangayo siya pasaylos Ginoo, no? Nahitabo ni sa ilang mga prayers, mga pag-ampo, no? Kay kining duha nagampo mo gyud sa Ginoo, kining usa nga nagampo nagpasigarbo sa iyang kaugalingon.
kining usa nga nagampo, makita nimo nga naghinulsol siya. Makita nimo siya nga nagpamukpok siya siyang dughan. Nakita pud nimo nga nagpakiluoy gyud siya sa Ginoo. So mo nang mabasa nato sa 14 nga gikahimut-an sa Dios katong kubrador sa buhis, katong mga tawo nga magpakiluoy sa Ginoo, no? Katong mga tawo nga naghinulsol sa ilang kaugalingon, nagpaubos, no? Mao ang gusto gyud sa Ginoo igsuon, no? Nganong isulti mo ni tungod kay daghang tawo lagi nga dili makamao mo paubos, dili pod kamao mo hinulsol sa kaugalingon, no? So kining duha, no? So importante gyud kaayo nga mo na itong buhaton mga kahigalaan o mga kaigsuonan. So mao na ang kalipay sa Ginoo, no? Maayo nang ang Ginoo malipay sa atong kinabuhi. Lipay daan siya dinis kalibutan, iglantaw sa Ginoo, no? Lipay kaayo sa atong mga tagsa-tagsa kinabuhi. Mo nang oy sabit, no? Inig abot nga sa adlaw nga mawala ta nining kalibutan kay ingon man gyud ang Biblia diha nga abog tagikan, abog ta pauli. So ang kalag, espiritu mo balik ginis Ginoo, no? Mao nang kana og musunod ta sumala sa balaod sa Dios, no? Salamat sa Ginoo niining ka hapunon, no? Dai supporting verse ikan Samuel 22:28, luwason mo ang mga mapaubsanon apan nagtan-aw ka sa mga mapahitason aron imo silang ipaubos, no? Sa Samuel, sikan Samuel 22:28, ang inyong masayran nga luwason sa Ginoo ang mga mapaubsanon. Pero katong mga mapahitason, nagtan-aw mo yun ang Ginoo, ipaubos, no? So, di apay Psalms 51, verse 17, ang halad ko o Dios mao ang espiritu nga mapaubsanon. So, ang usa ka taong mapaubsanon o maghinulsol, makaingon gyud siya ngadto sa Dios nga, Ginoo, ang akong halad kanimo kining akong pagpaubos, no? Mao ni ang akong halad kanimo. Unya, dai sumpay, dili mo isalikway o Dios ang kasing-kasing nga mapaubsanon o mahinulsolon. Dili gyud isalikway sa Ginoo, unsa man ni isalikway, no? Dili gyud siya isalikway kundi ingon dire dili isalikway sa Dios, pero dili gani ta mapaubsanon ug dili ta mahinulsolon, isalikway gyud ta sa Ginoo. So mao na Salmo kapitulo 51:17. Kung naatay kasing-kasing nga dili mapaubsanon, kung naatay kasing-kasing nga dili mahinulsolon, igsuon angay ni hisayran nga isalikway gyud ta sa Ginoo. Sumala sa nasulat sa Salmo 51:17. Pero mapaubsanon ta, pero mahinulsolon ta, dili ta isalikway sa Ginoo. Salmo 51:17. So ang Dios magpanalangin kanatong tanan, no? Mag-uban kanatong tanan. I hope nga ang mensahe karon sa Dios makahatag nato og kalipay sulod sa atong mga dughan, sulod sa atong mga kasing-kasing. Nga importante di ay kanatong tanan magpaubos o maghinulsol ngadto sa Dios. No, salamat nya maayong hapon kanatong tanan. Og I hope nga sa sunod na usab nga higayon makasunod mo sa maong programa. Og kini ang inyong ubos nga alagad, Pastor Archel Kimno, padayon nga nagpahibalo sa kamatuoran aron masayod niini ang tanang tawo niya moalagad ngadto sa Dios, no? So importante kayo nga mapaubsanon og mahinulsolon ang usa ka tawo aron dili isalikway sa Dios. Amen. So salamat sa Ginoo og magampo ko ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. Labing balaan ug gamhanan ng mga Dios. Salamat Ginoo sa imong mga pulong. Diya sa Lucas 18:9-14 nga kinahanglan gyud kami magpaubos og mahinulsulon nga kasing-kasing. Ginoo pasaylo kami sa among mga sala ug kalapasan, sa among nabuhat nga wala nimo kauyon. Ginoo ikaw akong dawaton, Dios nga manluluwas sa among mga tagsa-tagsa kinabuhi, sa mga katawhan karon kada nakakita karon niining pagbatbat, pagsangyaw sa social media. Ako nagaampo nga ihatag mo Ginoo ang kalinaw sa matag panimalay Ginoo nga nakabati niining nakakita niining nga maong mensahe Ginoo.
Salamat Lord God sa mga kaigsuonan, no? Akong pagampo nga naa sila sa maayong kahimtang, ilikay mo sila sa kadaot, no? Ihatag ang pabor sa ilang mga tagsa-tagsa kinabuhi. Akong pagampo nga ang mga balatian mawagtang pinagi sa ngalan ni Hesus, no? Sakit sa ilanat, pawa sa ngalan ni Hesus. Kining mga balatian sa ngalan ni Hesus, arthritis sa ngalan ni Hesus. Ining labad sa ulo sa ngalan ni Hesus, no? Kung pagampo sa ngalan ni Hesus, Ginoo ayuha sila Ginoo sa ilang mga balatian karon. O mga pamanhod sa lawas sa ngalan ni Hesus, no? High blood sa ngalan ni Hesus, mawagtang ka pinagi sa ngalan ni Hesus. O akong mga pagampo Ginoo, wag tanga kini Ginoo gikan sa ilang lawas. Ginoo katong mga way trabaho, tagaig trabaho Ginoo. Ugma dayon sa ngalan ni Hesus. Tagaig trabaho Ginoo. Niya akong mga pagampo nga padayon sila nga minaw nining maong mensahe gikan kanimo Ginoo. Lord God, salamat ug dalaygon ka Ginoo sa waling katapusan. Thank you Jesus. Thank you Lord. Dalaygon ka in Jesus mighty name we pray. In Jesus name. Amen ug amen. So, bye-bye. So, maayong hapon ug maayong hapon kanatong tanan. Ang Dios magpanalangin ug mag-uban kanatong tanan diha sa inyong tagsa-tagsa ka mga panimalay. No, hinumdumi gyud ang mensahe sa Dios matag adlaw. No, hinumdumi gyud nga gihigugma ta pag-ayos Ginoo 2000 years ago nang nilabay. Ug hantod karon wala na usab ang iyang gugma. Ang iyang mga pulong padayon nga gi-share, padayon nga gipaabot sa mga katawhan. So salamat sa Ginoo sa mga kaigsuonan karon, sa mga katawhan nga asa man karon Luzon, Visayas ug Mindanao ug sa mga abroad pod nga naa sa lain-laing mga nasod. So maayong hapon kanatong tanan mga Bisaya. Katong mga Bisaya, no, maayong hapon, no, nga ang Dios mag-uban ug magpanalangin kanatong tanan, no. Ug gusto mo og dugang pang mga mensahe, pwede niyong tan-awon sa akong YouTube channel na dinha, no. So Archel Kimno, no? Archel Kimno, inyo ra i-type sa YouTube nya makita ninyo nga tuwa dito ang daghan nga mga message, daghang mga mensahe nga pwede natong tan-awon. Usbon nako Archel Kimno, ARCHEL, imong tan-awon na yung QUIMNO. Archel Kimno, makita nimo na diha sa YouTube. Onya o gusto mo og dugang nga mga pagtuon, no, naa dinha tanan ang pagwali o pagsangyaw, unya na din ang pagtudlo aron masabtan pagyud ninyo ang uban nga mga kasuguan nga gikan gyud sa Ginoo. So ayaw mo kalimot, no, ug mahimo i-subscribe po na ninyo para makita gyud ninyo ang tanan unsa gyud ang naa dinha sa maong mensahe, no. Importante kayo ang pulong sa Ginoo. Kita nga tawo importante kayo ang pulong sa Ginoo sa tuang mga tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Usbon nako ganahan pa mog dugang kasayuran, tan-awa lang ninyo sa YouTube, no, Archel Kimno, i-type lang na, no. Diya sa YouTube walay Archel Kimno lang, no. Dayon makita dayon ninyo ang nagkadaiyang mga mensahe nga gikan gyud sa Dios, gikan sa balaan nga kasulatan, no. Maayong hapon kanatong tanan. Ang Dios magauban kaninyo ug dalaygon ang Dios niining kahaponon.